Yo, what's up? Alan Zanity is back. Napunta another episode, part 2. Episode 2, part 2. I don't know, ang taon ako ni part 2, episode 2 or whatever. Pero, importante nga storyaan po na ko ang katong time nga nagtambay ko. Pag undang na ko eskwela, nagtambay ko. Pag undang na ko eskwela, ay katong nag-eskwela ko college, ang ako ang na feel gyud is uncomfortable kay ko, kanang di ko ganahan mo padayon og eskwela, kapoy na ko, di ko kay baw, bugo kay ko, hagbong sa social aspect kay na out of place ko. Sa academic pod, it's like di ko kay baw, bugo ko. Ganahan ko mouli sa kanang probinsya kay naa didtong lingaw. Di ko ganahan sa syudad, sa Sugbo. Katawan ko sa akong accent. Nga na ba? So mo to ni undang ko, niya ni uli kong probinsya. Niya nagtambay ko. At least 1 year ako ang pagtambay ato. Niya nagpasalamat lang dyan ko nga na-realize ra yun ako nga dili ko ganahan nga nga ko forever. Pangbuhaton ako atong tambay ko kay naman may motor kang papa to. Gamiton ko nako pero kang papa to dapat ang pingan dyan ako kay basig makaguba ako ani wala ba ko ikwarta pang palit ng ganang unsa dara. Sige laag, sige hubog. Mga barkada nako mga tambay pod. Sila ang ilahang reason nga nung tambay sila kay wala mo support nila, di sila kapadayon og eskwela kay walay kwarta nga pang tuition nga na. Ang uban is like nagbantay sila sa ilahang mga family members nga kuan ba? Naay kuan gani, disability. So wala siya nakapadayon og kuan eskwela. Maong nara siya sa barangay na mo. Unya ako, weird kaya akong reason nga nagtambay ko kay akong papa abroad. Akong mama kay tarong trabaho niya. Sila nagtambay sila kay tungod ana nga ilaha mga problema pero ako nagtambay ko kay niundang ko eskwela kay naglisod. Unsa man nga reason eh. Makaana siguro sila nga ang nagtambay man kali nang niundang ko eskwela linoy nga o pareha ka namo nga may ani ra mi diri sa barangay ni ikaw naon tay mo suporta nimo pero wala ka ni padayon og eskwela like kuyog ka namo ingani laag tagay mura gani ko since na grabe man jud kay ako ang mga pressure ingana ba. Grabe kayong pressure, grabe kayong expectation, grabe kayong disappointment katong nag-eskwela ako og college. Ano pag undang na ako eskwela og college, pag uli na ako sa probinsya kay mura gani ko nag-relax, nagpahayahay sa pagkatambay. Wala na ko nahuna sa mga problema sa kinabuhi. Walay gihon-hona nga kanang asa sa padulong ani. Asa ta moabot ani ang sisunod ani ingana ba? Sige ra gihon-hona nga asang tagay ron. Wala man magtagay mi wala mga kwarta niya katurang na yung mga kwarta mo mo chip in nga na ba ang gatong mga walay kwarta kay mao mo gunner mao tigtagay ina sige motor magabi matulog kadlawon na sahay dili na matulog ay buntag na matulog mata hapon nga na ba like nice sometimes nga straight pila kasi mana nga sige ra gyud tagay kana gani nga nigtulog nimo ni mata nimo tagay na pud mo like wala kahumanan nga tagay. Nga na ang life katong tambay era. Whenever nga kanang mahuman na ang lingaw, dili na kay mo magtagay ba kay nagpahuway sa tagay nga na. Nya ako na lang sa ako ang kuan balay puyo mi kaming mama ako mga manghod nga na. Dito na gyud nimo ma-realize nga makita nimo imong mama kay ang papa nako naman sa abroad, you know? So storyahan sa nato ang side ni mama. Makita nimo imong mama nga kanang nagtrabaho, gimauli gikan sa trabaho nga na niya like gikapoy, ngitag kwarta, manglaba, magluto, etc. It's like wala jud undang ba like ang tanang effort gani kay naa sa kanang para mabuhi mo, para mabuhi ang pamilya nga na. Ni ikaw it's like maulaw gani ka, murag kahawaon ka ba, shit mo hawa na ko dere, ay mo ganahan dere. Mura ko na-realize na mga pabigat ra ko. Palamuni ni nga na like lumiay hawa diri eh. Muna mo hawa jud ko maglaag, mugawas nga na kay the more ka nga mag spend time gani mo, maabot na jud ang mga questions nga asa man ka ani pohon sa sunod nimo pohon nga na ba. So mo nang maglaag jud ko, mo nang mugawas jud ko sa balay kay uncomfortable kay hunahunahon ba. Kita nimo imong mama nga kanang trapo sa iyang singot. Kapoy siya nga na.
ka unsa may imong gitrapuhan dihalin nga gipaningot ra mga kay gigangan ka galimuot ana ba kay init king panahon pero ang imong ginikanan gikapoy nangitag trabaho so mo na yung side ni mama niya side pod ni papa is karon ako na realize nga nag-abroad siya atong nga time na-realize na ako karon nga nag-abroad ko is like sa puta guro niya ako atong panahon na no itong niundang ko ni nagtambay ba ako nag-OFW medyo guro ang layo mo ko sa kuan ako ang family nilayo po ko sa akong uyab ganaman sa Philippines ako uyab long distance man mi like sa puta ko ni papa na ko ato no pag-undang na ako sa eskwela ba aning kamot siya abroad you know laing nasod layo ka sa kanang mga traditional nga mga pagkaon nga imong naandan sige mo mag video call nga na wala layo kayo long distance kayo feel ko sapot yung sa papa na ko ginato yun niya muli man na siya kay every year man to siya muli sa una niya bakasyon sa at least mga 1 month or 2 months nga na niya grabe kaya like maulaw gani ka like shit niya imong mama kay mura mag medyo kuan-kuanan nimo ba kay babae pero imong papa is like awkward ra niya like grabe mo jud nga lami siya kay hawa dito sa kana ko ang barangay una lami kay hawa sa balay kay tungod sa imong ginikanan tungod sa imong surrounding close family members nimo ba mga lola mga auntie nga na so lami ihawa sa balay ang next is lami ihawa sa barangay lami ihawa sa barangay ba kay makita na ka dito sige lang mo man siyang anak ni ko anong nakalagay na siya dito sa barangay na to nga na ba lami ihawa sa barangay anya next kay maglaglaag man mi sa tibok lungsod na mo municipality mo to ang to nga lami na po ihawa sa kanang municipality lami na po ihawa diri nya next is like lami nang ihawa sa tibuok Pilipinas lami na kay ihatog laing nasod para magsugod og balik start from step 1 nga na gani start from zero siguro sugod to balik uno sa another country kana gani mga kuan mga post nga makita nimo nga gusto ko moadto og another country nga mag-start ko og new life nga na baka nang mga wala nakailan ako wala sila kabalo kinsa ko wala sila kabalo kinsa ginikanan ako wala sila kabalo kinsa apelyido nako wala sila idea kung unsay akong nagian ganahan ako mag sugod ko og another life sa another country pero wala mo kay baon sa ako na pagsugod yan ang mga abroad ra gid biya kana ra gid biya ang mga kuan nautical ka mga nurse nga na ba unsa man na dira mga engineer sa wala jud na dito na jud ko naka-realize katong one time nga kanang kuan to kanang gabi ito nahuman ako og panihapon ngit-ngit na gud sa gawas ang among balay kay daplin man og krusada so mo to nga pag gawas na ko sa amuang balay nanutpik ko kuno hay ba ana ba kana gani so mo to gawas ko naman ko nadungog nga kanang nagkatawan nay nagtapok-tapok ba nagkatawan nay mo to ako day mga barkada di ay nya mo to anak ko nga sakto jud kay nagatagay sila kay kanang mabuti ko man ako kaon jud mo to gawas ko adto ko dito nilabang ko sa karsada oy Len Shatlin pagtanaw na ko mga hubog naman ni sila ay kanang murag daghan na gid silang nainom ba nga na ba tanduay niya tubig ray chaser nga na kainom ganiha mo siguro ni silang hapon nga tagay Len siya daw mo sa niya pwede katapok sila unya ang katapok pagid namo nga isa is na ang papa sa ako ang barkada niya kani iyang papa since mga tambay maming tanan magtan-aw siya namo sa iyang anak kuan kanang mura gid siya makaana nga awar ko ni mga tambay o naana po ni mga tambay o kanang mga walay padulngan sa kinabuhi nila ba nga na ba kunya kana iyang papa ug ako ang papa kaya amigo na kay magbasket na sila sa una kay gamay ra mo kay mong barangay good lang kay ila ra man tanang mga tao ba gamay ra kay mong barangay kay ila ra tanang mga tao amigo tapok na ko din nila didto wala naman dyan laing bangko jud except katong kilid sa kuan papa niya like mura mo dyan isa ka monoblock ka na available na ba nakaana ko nga kuhaon siguro na ako ng bangko no niya mo akong birahon ba para mobalhin ko ba dadon ako ba sa katong kuan kay di mo ko kay may magtagdanay sa iyang papa good kay even if magkita mi no mag eye contact me is like dili jud ko kanang muana man lang sa akong ulo or mo isa man lang sa akong kilay dili jud kay magtanaw mo gud iyang papa na mo nga naa ra ba ni mga kuha na mga
bugoy nga mga tambay ba nga wa jud padulngan silang kinabuhi ba. Ang ana man gud ang iyahang pagtan-aw namo so awkward kayo nga ay cool nga ana ko wala na lang jud. Then di na lang jud ko magkuan ba. Yan jud ko managad kay awkward kayo. Dito na lang jud ko nitapad ni uncle gyud. Kuan pod kanang respeto pod ba. Awkward mo kay imong kuan ba kay di jud ka matapad niya. So mura ganig mas makuan ano nang inyong relasyon mas mura na no ikaw na jud ni palayo na jud kaniya ba ana ba. So mura ganig respeto lang pod nga even if dili ko ni istoryaan ani no motapad na lang jud ko ani niya. Mao na jud ko ani niya magpadayon ra kay pag istorya nga na. Sumo to magtapad na ko ano bida call. Gana naman sa uncle like duko na gani siya gani kanang kabantay mo na mga tiguang na nga kanang ang ilang liningkuran ba is kanang nakainom na gid sila daghan na jud ilang nainom ba nga mura nagtakilid na gani ilang liningkuran niya ang ulo kay mura katumbaho na ang ulo nga na bida call wala man siya nitagad ana ko nga kaya na kaya baka naman sa kung di siya mutagad na ko nga na padayon na nga pag katawan na ana sila ni ako naulahi naman good like gunit tragbaso ini mo to ni istorya sa uncle na kuha na siya nga dong alin hawa dere dong hawa dere nya pagtuo jud nako nga ang giingon nga hawa dere ka ayaw tapad nako dere ba ayaw ang naa mo dere tapad nako ana ba abi jud ako mo yung giingon ana siya nga hawa dere dong dagan dere ana siya ba padayon nga tambay awa akong anak ko ana ako ra may makadungog kay katawan na yung sila niya kami rang duhang uncle ako rin naminaw niya ba awa ra na ako anak ko tambay ikaw tambay mo ka kaila ba kanang amigo ba silang papa ni mo dong mintras buhi pa na pa na siya ika-suporta ni mo while na pa ika-suporta si papa ni mo ba ayaw sayangi ang opportunity ba mo yung giingon pero pinahubog na yan minkanas papa ni mo dong mintras buhi pa na pa na ika-suporta ni mo ayaw sayangi hawa dire ana siya mo mura ko kuan like speechless jud ko jud ko na storya jud mura ko kanang nasa once upon a time ba nga gilamat gani ko lingaw kayo mura ko kanang nasa Encanto world ba nga gilamat ko or gayuma ko nga lingaw kay diri nga na katawan na iras ng tanan diri wa tay mga problema diri you know like naay tagay naay mga kuan unsa na dira pero katong pag-ingon sa iyang papa nga hawa diri dong dagan diri dong mura kog na nakamata ba nga shit di man ni ko ano kanang hayahay ni siya pero mura man ni siya kanang mura siya trap ba na boy mura na trap ko diri ba giganahan ko kay lingaw kay tagay ra mi sige maglaag ra mi sige lingaw ra mi sige pero wala ko nagunahon na sa ako ang unsay sunod na ko ani or if ngani na lang mo jud ba forever like unsa man ni ngani na jud forever ani nya giingon niya nga mintras na pa si papa ni mga musuporta nimo ayaw sa jud nagsayangi sa mo to nakaana jud nga sakto jud ang giingon ni uncle like sakto mo gud ang tanan giingon gud nya mo nang wa jud kay masulti kay pag-ingon niya nga ang imong papa kay nasa abroad niya napa siya ikasuporta nimo ako jud na realize mga shit imagine if gatambay ko ron no naglingaw-lingaw mi diri niya what if kuhaon sa Ginoo ang tanan nga tao nga gisaligan ako ron o nagsuporta na ko ron yun na si papa nasa abroad kuan man dyan niyang sweldo dako-dako dyan na ako ang mama kay mo magpalit sa kanang mga grocery ang mga kanon mo magbayad sa internet kanya ako tambay kaana ko ba what if kuhaon ni sa Ginoo tanan ron mabuhi kaya ako rosa like kaya kaya na akong mo tindog sa kanang ako ang kaugalingon kanang magbayad og internet if wala na mo bayad ana asa mo kong internet ani pero mga nga nga mga thoughts ba like kanang magpalit og bugas kanang magpalit og kanang sudan palit sabon unsa pa na dana si mama may magpalit na what if kuhaon siya sa Ginoo karon dayon or ugma or sunod semana or sunod bulan or next year kay kuhaon siya ano ba asa mo kong kwarta para palit ano nga tambay man ko saan man ako ni mo jud ako na realize nga fuck dapat jud ko na jud ko buhaton gyud dapat na jud ko ilihok kon or unsa man gani pero wala pa jud ko kabalo sa akong buhaton
You know nga, sa balay palang daan din ako ganahan kay uncomfortable kayo nga tambay ko dito. Sige akong tanawan nga wakoy mauro ni akong hubog ganana ba. Unya sa barangay na mo daan kahawaon ako. Ang tud nga sa tibok Philippines kahawaon na jud ko. Ganahan ko mohawa. Nya mo to kapag ingon ni uncle, like mo nagsigid siguro to ang kanang nakapukaw na ako sa kanang kuan. Nakapukaw na ako sa kong damgo ba. Mura gid sa panatay nga giengkanto. Hawa dari alin. Dagan dari. Anya mo proceed na to sa to ang next kuan. Next part. Diri lang sa takutob guys. Tambay era. Alin sa niti tambay era. Thank you for watching guys. See you in the next video.